Sige. Nga pag ako. Pero mas-save job ako na to. Ha? Mas-save job. Oo. Bato tayo. Paligro naman eh. Tik-tik. Tako mali. Sabi ng iba no. Indak. Gilingon. Gilingon nga tsaka. Dere, dapita? Saan na mo to? Bog dere, te. Bog dari gamay. Ha. Dere, maligro to. Ang baka. Ha. Ah, dito big kasi. Ikamba. Dako man to dapit sa design. Wow. Eh, subat ko lang. Ako gani ba may ako pero bantayan nga. One day dalong. Diwa okay. Grabe ni nga experience ba. First time na ako. Dirito eh. Sorry, Dek. Kung may kwan ba, kung may kwan mo nga na, ay ko na ako ayaya po. Sila Ate Bibi, gaon na. Si Ryan. Tourist Raya. Dami Bigyan kita lugsong na niyo. Bigyan saka. Nabote pasaka. Apa dek? Dapat to isa. Sarap. Naman mo ang bago. Grabe diri Dapat yung dito kawayan. Wala ko kabantay ani ba? Kuan mo gutugod sa pagtungas ba? Kuan no? Di na ta mo kabantay. Ah, diri di ayo. Ha? Ha? Ha?